kita ni. Sa to gisulob. Kaya mong gisulob ba oh. Kung tingindutan ni, kailad na kita ni. Mura sa tag na maligyag. Kuha na ni ba, tambal ba, skarbon ba. Pagka kayo, di maklarong baho sa kong ilok. Napay, buhok na ko eh. Sus, mansboy ko ni. Mansboy ang buta, mantikas baboy. Ano ni baho, pang baboy. Tila makailad ko ani. Kinahalan mo, dako po ng leksyon na. Ang pagpangurap, wala, imbis mantikas baboy ani. Hindi tayo mo tatag. I'll be loving you internally. Cakok suka ni daon. Ayun ang gini akong lakaw. Pero okay ra. Paskig singot basta dahil kayo makuha nga buto. Kinahanglan makadaog jud ko ani kay sus na Ginoo na. Kanira mang kwarta nga gigamot na kanileksyon na. Ako ra ba ning inutang ra ba? Sus ang uban ani. Patyan taan ni sa mga ibang utangan ko ani. Ato ko to sunahan. Murag. Dahil balay dito oh. Pati unahaw na po magpangumpan niya. Adto ko. Yahoo! Sakto eh. So, ikaw ang na-miss-miss sa tayo, May. Ako nga tuon. Muna unahan ako mapangumpanya. At tuonin ako. Ayo. Ayo, bay. Ayo. Sam, hindi ka dungo. Kung nga, dulkit mo kita, ani. Ayo, bay! Ayo! Marabag din na ngayo. Oh! Uy! Ano kasi sakit mong kadranga? Di mo ka bungol. Ay, nilala ko si Sampiti mo po. Baya! Ano kagadungog na ko eh? Saka ako gigi... Kusog lang sa dako. Hineligi kayo. Wala ko yung nadunggan yun. Di tayo siya ito ba na? Ako dito. May toyo ni mo. Ako lagi si... Mangumpanya. Saan ako ba? Mangumpay. Mangumpanya. Ako di si Kapitan Boy Batibot. Double B for short. For Ermer, for long, for passport. Naata ko diri. Migo ba kay mangumpanya talaga ko. Mangumpay? Sa may makumpay dire nga wala gimi binuing hayop dire. Kung ginagag mangumpay ka dito sa Lasang katong bukid-bukid ato. Di ba? Kanang kuskon gunigamay kay murag tan-aw ka ni murag ungol gyud ni sa dalunggan. Kuan ba? Naalagi ko kay mangumpanya ta ko kay may dagan ko magkakapitan. Nangnanglan ko sa imong tabang. Nakadungog ka bay? Injection. Nga gipaitan. Yabag pait ba rin ang injection nga? Sakit man na. Napuang na ni Ron. Unsam ni nga tao nga akong naduol eh. Bungol ma siguro ni siguro. Ako lingkos ko karon ni mayang madungog. Kuan ba? Ako day bay. Si Kapitan Boy Batibot. Mudagan ko magkakapitan karong eleksyon. Unya! Nakadungog na ka! Ha? Pero ni syagit mo ka? Nasuko ka? Yabag di kita makasinabot ani. Pietsoy! Kamay magtabi rito Hanos? Di mgin may mag... Matay na. Putol na akong pag-misbis dire. Kamay pagtabi rin tawan na. Kinsa mo na? Gausa dire. Yabag. Putol lang pag-misbis noon. Unsa man na? Noy. Unsay toyo, Noy? Ay, arang kita ang murag sakto-sakto ni panagway ng tawa Sis pa. Murag sila dirihan tiyago oy. Willy Carte. Kanina. Wanay, bay. Ining nata ko dire ba? Ako de si Kapitan Boy Batibot. Kanang mangumpanya ta ko lagi para karong eleksyon ba. Ngay ko si yung tabang. Kinang bay ko ba kasuda kay para makainom sa kong tubig kay uhawan ako bikas ako sa bungto dito ko sa Sitio Bakilid. Kan ning sa nato na Sitio Bakilid, Barangay Pangpang. Baim na kong tubig kay makikisura sa ko nimo ba. Mino ni tubig ni. Dayon rin suod mo ruwa. Duha ako numi. Nabuang ni.
klaro ni horror bagay ko. Oh, sige, sige. Salamat ka na nga pasudlon ko nimo. Sige, sige. Dahil mo duha bay. Nala bay oh, bangko bay. Duha mo rin bay. Duha. Ako ramang usaya duha. Nawa ka ni say timing sa siyang uto ka. Unsa kay apan sa ani ay. Aw. Sige. Duha may. Kabangko. I'm turning out na, pero nakong tubig lang na ibinay. Kay kutas sa kayo, Time sa ligo sa mong duha diha kay kuwas og tubig. Duha ko no. Ang ilang tao diri. Duha po dyan kabuo kagida nga baso. Binta na sir, kaya rin makaduha ko kainom. Kaya porsin ng uhawa lang bro. Maduha man taon mo eh. Unsa kay saltik sa aning tawhan na ay. Say balaya taon. Darakap. Ay, mo na yung usa. Ano taon ni? Sa duha na sa duha. Mabaya to kap. Usa ito yung duha kap. Bay, muro maglaeng kay kanon bay mag-istorya ta nga. Urting kuan na sa imong kuan. Tagtaga ko na imong shades ko no. Pero aron ka kita sa tas imong kagwapo ba? Ikap. Darakap ay. Di ba? Nya, bungol. Na, sa yung balaya ko na ni Andy. Oh, bay, isa to ba? Imo to yung sumos ano? Nya, asa di mong amahan di ay? Pwede ka nang katuloy ako maistorya? Ha? Akong papa? Akong tagos ko to ha? Matay. Magiging ko kamaon mo. Wala nang lato-lato. Ambot. Kanyang lato-lato. Hindi nga sa Facebook. Sa TikTok ba? Matay. Papa Islama! Ano diri kaniya pa kaya nangita ni mo? Ang tama ng ama ay. Ang ako madalang anak. Si Itoy. Ang tama! Baan, may! Ito ako gitulato na, eh! Kanya man ma! Maan, mo, ay! Ang na yung magaya! Ay, nangita ni mo! Aman! Inoy! Ay! Ano ito ang inang? Aw, natakoy ko ata na yun. Umpan niya talaga ko na eh. Mukhang niya! Oo. Usa may, uy. Ang anak niyang usa. Bungol. Usa. Buta. Siya sa... May pagkangmuho. May pagkabungi. Unsa may, uy. Bahala na, basta. Nalang ko'y buto makuha ni. Total, ilang gamiton bitaw. Di man ang ilang kuhan. Ang ilang magkamutan ni. Ang kuya lang ang niron kung magkamulit siya. Bahala na ni. Yun nga, ma. Kap, o niya magiging imagtoyo din niya mo. Na mong pamilya. Aw, kuan ba? Kanang, nangyang ko sa inyong kuan ta. Panabang ta. Kaya malagsta lagi ko pagkakapitan lagi diri sa atong lugar lagi. Pero nakita ko sa problema na to diri. Mangailangan ako sa inyong kuan panabang ta lagi. Noy, nya okay ra ba noy nga? Inyo kong butahan noy. Utangan? O siya utangan? Niyabag na, kami na ni utangan diri noon. At ipasabot niya ba, butuhan? Kinanghalan tag mabuto niya. Aw, buto di ay, nahinalan di siya sa buto di ay. Niyabag, abi na kong unsagod, buto ra di ay. Oh, buto ba? Kana. Manabuto ko ipasabot na ako. Pero ikaw ba ay kalimot ba ha? Ay kablag ka na, kay butaran, tamong duha. Usay duha ba nga, usara man na siya. Duha mo din na. Niyabag, kaklaro usara daw, amay mo kauban na, amay mo kauban na ba? Aman. Noy, ay nabalililisan nilang mong duha ka anak eh. Basta, mau na to. Pagsabot lang mo niya. Nya, Noy, lisa to ba? Kanang, ay kung kalimti pagbuta rin niya. Ay kung kalimti sa karong eleksyon ba? Mao, ma. Yun nga ba? Sabay ato, ha. Naana naman ni saan ang madali nga ningupanyag kani adto. Si Nito. Unya, dindot na ba ito yung plataforma? Ang amo ng yun, maminyaw may sa imong plataforma. Ako plataforma? Nindot kayo. Nang bukid, ako nang patagon. Ang patag, akong bukiron. Ang pobre, ako nang padatuon. Ug ang dato,
akong paborihon. Labi na ka ng dagat sa SRP. Para ang dagat way mga lumos, akong ispaltuhon. Mauna. Mao niya imong pagtapuhon ma. Pagka dindo tagyod atong papakan mga anak. Papakan na to. Woo! Mangutana ta niya. Kung taga-diin siya, ato siyang pangutanon. Yun na pa. Imo namang napagawas ang imong plataforma. Napay ato ba? Taga-Asya magigay ka. Mao na among pangutana. Kay murag karon pa may nakakita di mo. Taga-Asya magigay ka, ha? Tagakuan ko noy. Taga Sitio Tuwad-Tuwad, Barangay Wakwak. Na! Lugan, pagali! Pwede niya paghadlo ka! Naunsa man eh! Unsa? Taga barangay, wakwak, sityo, tuwad-tuwad! Na! Naunsa naman eh! Di ba ka kaungo? Inoy, oy. Dili man gidungog nagdagungo daw dili man tanan ay. Pareha dili na iba naay libat, naay dili. Naay say bungol, naay dili. Naay bungi, naay dili. Angin ako eh. Samok ya ninyo. Di nako, madaga ba kay eleksyon? Ug kana lang inyo mabuang inyo. Mabuang ko. Buong kami! So, shout out diay sa mga ni-subscribe sa among YouTube channel, Facebook o TikTok. Salamat kay ninyo sa inyong pagsuporta o ayo nga di gyapon kalimutan ang inyong pag-share, like and follow sa among Facebook page ang TMW Ato Nibay. Ug labi na sa among YouTube channel ang TMW Ato Nibay sa pag-subscribe para updated mo sa among video nga buhaton ang pawala sa stress. O sa among TikTok ang TMW Official 2.0. So, shout out sa mga nangument. Kwanzay, shout out today sa nag-sponsor sa ako Snapback Duck. Diyan sa Mariburgos, Lapu-Lapu City. Nagakta ka nyo sa akong shoes kang gigay pa dito sa Mandawi City. Dagang salamat sa mga sponsor na mo. Huwag labi na diyan sa Mambaling. Salamat ka Mambaling kang Kusihal Apasir Laha o kang Kapitan Bistil Palumo. Huwag labi na sa akong mga karaang mga barkada diya. Ako mga pagaman ko, sila si Juid, sila si Binbin, sila si Manoy Akong Maguang, si Manoy Edgar, si Manoy William, si Manang Ninil, si Manang Cora, ug sa ako isuon niya pinakagwapa nga si Lalin. Ug shout out sa diya kang Nasir Laha. At